Mismo ang Department of Agriculture Region 12 ang nag-turnover sa Biosecure o Climate Controlled Finisher Operation Facility ngadto sa Malalagkugon Agrarian Reform Beneficiaries Association ato sa gihimong turnover ceremony ug ribbon cutting sa Arañez Compound sa Puro 4 Barangay Malalagkugon, Malungon, Sarangani Province kaganiha Mayo 9. Usa kini ka specialized nga pasilidad nga gamiton sa agrikultura, partikular sa livestock farming sama sa poultry ug swine production. Ang entero pasilidad kayang moakomodar og 300 heads sa swine kun baboy. 10 million pesos ang kantidad sa pasilidad nga gi-award ngadto sa asosasyon human makapasar sa gikinahanglan nga CSO accreditation ug sa documentary requirements. Gilusad sa DAE ang Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion kun Inspire program ilawom sa National Livestock Program aron matubag ang panglawas ug hulga sa ekonomiya nga dala sa African Swine Fever kun ASF disease sa hog industry. Mitambong sa ceremony si Mayor Tess Constantino kung asa iyang giawhag ang tanang miyembro sa asosasyon nga ampingan ang pasilidad. Naglaom usab si Constantino nga dili madugay mahimo ng kooperatiba ang asosasyon. Gidasig usab niya ang tanan nga magtinabangay ug magkugi. Gilauman nga makatabang ang pasilidad aron mas mapalambo ug mapadaghan pa ang poultry ug swine production sa Malungon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.